This program is a replay of a past radio program. Kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This is my body, which will be given up for you. Program is a replay of a past radio program. This program is a replay of a past radio program. Matud pa ni San Juan sa 1 Juan 4 tudling 1 ngadto sa 2 ngadto pagyud sa 3. Mga igsuon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Kundili, usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. Kay daghang dili matuod nga mga propeta nga nungha sa tanang dapit. Mailan ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo na himong tao iya sa Dios. Apan ang dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking tigpaminaw. Niya nasop kining tulumanon, kay giuluhan to woman I love, kunong babae nga akong gihigugma. Pus gihapon ni inyong sulugoon.
Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. O kaya po'y makikuban kaninyo. Nang hinaot nga sa gihapon, ana kita sa mayong panglawas, heron andam maminaw sa mga importante nga mga pulong nga atong maluwatan din hismong tulumanon. Mga pulong nga mao mga pagtulunan sa simbahan kung sa babae nga gitumbok ning maong tulumanon nga atong gihigugma. Ato dayong gibasa ang 1 Juan Kapitulo 4 tudling 1 ngadto sa 3. Kay mo ni ang atong himuong tema karon, mga suking tigpaminaw. O ugma Sabado o sunod Domingo atong igahin ang maong nga panahon sa pagtubag sa inyong mga pangutana. Kay ubay-ubay na pagutana na receive na dawat nato sa cellphone inyong mga text messages. Karon ato sang tukiuning 1 Juan Kapitulo 4 tudling 1 ngadto sa 3. Kaya matud pa ni San Juan, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Sa atong panahon, daghan man ang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Unsaon man nato pag ila sa mga magtutudlo nga ingno nato nga sila mo'y atong kinahanglang tuuhan o patalinghugan. Matud pa ni Juan, usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. So ana ay pag-usisa. Kinahanglan tinuon yun nato. Susihon gyud nato pag-ayo nga kanang mga nanudlo mahilabot na sa pagapulong sa Dios, tinuod bagayod nga ang Espiritu anaa kanila. Kay daghan man lagi ang nagpatuo sa atong panahon karon nga naa kanila ang Espiritu. Klaro kayo sa gingon ni Juan, kay daghang dili matuod nga mga propeta nanungha sa tanang dapit. Unsaon na ito pag-ila? Matud pa ni San Juan, maila ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Diyos pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo na himong tao o sa laing hubad, nagpakatao iya sa Diyos. Apan ang dili iya sa Diyos. Kung atong aninawon pag-ayo, kini nagpasabot nga maila nato ang maong magtutudlo o usa ka propeta nga ang Espiritu anaa gayod kaniya kung siya manudlo og husto gayod nga mga panudlo o mga pagtulunan. Nga sa ato pa kung ang usa ka magtutudlo o usa ka propeta manudlo og supak sa kamatuoran o supak sa unsa may natudlo sa Santa Iglesia o simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo, kana maila na dayon nato nga kana dili gayud ang ituuhan o usa ka mini usa ka bogos nga kanang propeta o usa ka magtutudlo. Nga karon mga suking tigpaminaw, kana bang inyong mga mensahero, kana bang giila ninyo nga mga ebanghilista, pastor, ministro, inyo na bang nasusi pag-ayo nga kanang ilang mga gipanudlo na hiuyon bagayod ka kana sa unsa gyud gipanudlo sa Sagrada Skriptura o kon Biblia, o unsa gyud gitudlo sa atong Ginoo, o unsa gyud gitudlo sa atong tinhuang Kristiyano. Mga suking tigpaminaw, nakaron dunay usa din hinga na alinggatan nato nga doon na po'y nabantayan nato itong panahon karon nga medyo klaro kaayo nga wala mahiuyon ni ining nabasa nato mga suking tigpaminaw. Ang atong tuyo ni ini nga atong ipahibalo kaninyo karon haron nga kanang naanamoy giya ba nga kana daing klaseng tinhuana klaro kaayo nga dili gayud
angayan natong tuuhan o pasakupan tungod kay klaro kaayo nga wala niya subaya, wala niya tuuhi ang unsa may giklaro pagsulat o pagpadayag sa Sagrada Escritura kun Biblia. Unsa man mga suking tigpaminaw, kini bang gingon ni San Juan, mailan ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Diyos pinaagi niini, ang nagpahayag nga sa Jesucristo na himong tao o nagpakatao iya sa Diyos, apan ang dili iya sa Diyos. Sao man nato ni pagtuki nga makahuna-huna ta nga, uy, ngano man tuod nga kanang grupuha na nudlo man nga mauna nga dinhi klaro man sa Biblia letra por letra gayud og nagpasabot nga si Kristo do naman di ay kinaiya nga dili tao lang. Okay, matod pa, ang nagpahayag nga si Jesucristo na himong tao o nagpakatao iya sa Diyos. Kung sabto natin yung mga pulunga, nagpasabot nga dunay kinaiya si Kristo nga dili tao kay nahimong tao man o nagpakatao. Diba sa atong panahon karon do na may nanudlo nga si Kristo ang ilang pag-ila, sama ra nato ba nga tao nga gianak og tao og walay kinaiya sa pagka-Dios. Diba? Dunay mga tinuan karon nga nagtudlo nga si Kristo tao lang sa kahimtang. Although dili noon ordinaryo matud pa nila, apan mao ra gyud na tao lang sa kahimtang si Kristo. Oh, dili na gani kinahanglan pa nako isulti ninyo kinsa ni sila, no? Okay, sayod ko nga kamo nga nagkugi og hatag og pagtagad sa mga pagtulun-an nga naa isulat sa Biblia. Masayod man pud mo kung kinsa sa atong panahon karon ang nanudlo nga si Kristo tao lang sa kahimtang. Nga wala siya kinaiya sa pagka-Diyos. Sumala sa gitudlo sa atong Tinuo ang Katoliko mga suking tigpaminaw nga si Kristo duha ang kinaiya, ang pagka-Diyos ug ang pagkatao. Mao na mga suking tigpaminaw. Kung atong ayuhon lagi og kunahuna kining 1 Juan 4:1 ngadto sa 4, klaro man gyud kaayo nga naagyoy kinaiya si Kristo nga dili tao. Klarohon na to, naa siya kinaiya nga dili tao. O kining kinaiya niya sa pagkatao awahin na ni nadugang niya. Nadugang niya. Sama ba sa usab ka maestro? Dayon nahimong abogado. Una ang iyang pagkanahimong maestro, awahi ang iyang pagkanahimong abogado. Ingon na. Kung atong tan-awon paghayo ang Biblia, si Kristo so wala panahimong tao o nagpakatao, anaan niya ang kinaiya sa pagka-Diyos. Asa man na nato mabasa sa Juan Kapitulo 1 tudling 1 nga matud pa, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. May siguro nga ato yung basahon. Okay, ato naman itong memorize, no? Parang di ta masayo. Okay, niya, San Juan 1:1 kay gingon, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So wala pa'y nabuhat bisan unsa diha na ang pulong. O kining pulong uban sa Dios, referido ni sa God the Father. O ang pulong Dios, kung ato bang kanang gamito ng atong mathematical addition ba, murang makaingon dayon ta nga, uy, pila man day ang Dios. Kung atong basahon ng San Juan 1:1, kung gamito na to ang mathematical addition, maingon din ta, dili ra day kay usa ang Dios. Kay ang Diyos nagitumbok diri ka the Father, pero naamay og ang pulong Dios. Kunya kini ra bang pulong nga matud pa Dios sa tudling 14 giklaro nga mao ni ang atong Ginoong Jesucristo.
Ano sa versikulo 14, ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato sa King James Version, and the Word was made flesh and dwelt among us. So kinsa man tong nagpagkatao, may lain si Jesus ug unsa man ang iyang kinaiya sa wala pa siya nahimong tao o nagpagkatao, matud pa sa Juan kapitulo 1 versikulo 1, Dios mao lagi mo santop des tong unahon na bang pila maday Dios. Ang Diyos Amahan, yan na pamadilain ang pulong nga nagpagkatao nga si Jesus, Dios po, naduha na day ang Dios. Yan punan pa yun sa Espiritu Santo, natulo na di ay. Kana kung gamito nato kanang gitawag nato og mathematical addition, kanang atong nakatunan sa eskwelahan. Pero mga suking tigpaminaw ato bayang hinumduman, no? Nga talking about addition, no? Kung mag-istoryahan ay galita about addition, well, kinahanglan dili lang kay ang atong sayron nga addition kana lang mathematical. Nahinumdum ko sa sana ko kay gala na ingon siya nga napudilain veritas nga addition nga sa nag-eskwela ta diha sa eskwelahan ang gitudlo mathematics. Kung maghisgot og addition o raman yun na mathematical addition na balilaing addition. Well, naingon ko diha sa eskwelahan mo yun na ang gisentro gyud sa pagpanudlo when it comes to mathematics, kana yun mathematical addition, kanang may yung kag 1 plus 1 plus 1 and so on, daghan yun ang equal no? 1 plus 1 equals 2 plus 1 equals 3. Pero kung ato gong tun-an ang Biblia, kung ato gong tun-an ang Biblia, dunay mapupo nato nga ingon ni ini mga suking tigpaminaw. Unsa pananglit? Ang bana ug ang asawa o ang babae ug ang lalaki hiusahon dias kaminyoon, unsay ingon sa atong Ginoong Jesucristo? Ang babae ug ang lalaki hiusahon dias kaminyoon, unsa may ingon sa Ginoo? 1 plus 1 equals 2 ba? Mathematical addition, siyempre, equals 2. Pero, kung sa may giyon sa Ginoo, ang babae ug ang lalaki hiusahon dias kaminyoon, dili na sila duha, usa na lang. Kung imo bang ayuhon paglantaw ang Biblia, balansihon, naa day addition nga dili di ay 2, dili duha ang tubag sa 1 plus 1. Lahi po noon itong multiplication na mayroong kag 1 times 1 equals 1. Pero addition na natong istoryahan sa, no? Addition. Yung ka 1 plus 1. Mathematical addition, 2 yun na. Di yun may tabong 1. Di ba? 1 plus 1 equals 2. Yeah. Pero sa Biblia na ay addition nga dili to ang 1 plus 1. Kadto laging gingon sa Ginoo, ang lalaki ug ang babae hiusahon dias kaminyoon, dili na sila duha kundi usa na lamang. Una di ay 1 plus 1 equals 1. Napagilain ang mga sakop sa iglesia o sa simbahan, unsa maingon ni Kristo, bisan daghan ang mahimong miyembro pero dili isipon niya nga daghan, isipon lang nga usa ka lawas o usa ka simbahan. Hato pa, ikaw karon nasakop ka sa simbahan 1, then ano pa ilaing nasakop 1 gihapon, maingon ang daghag 2, 3, 4 kung hisgutan ang pila ka buok ang sakop. Pero inig sumada ana spiritually, dili may ni or dili 3, 4, 5 ang pagsumada 1 ra gihapon ngano man. Ayuhon ra ko nato pagunahon mga suking tigpaminaw. Bisan daghan ang mga sakop sa iglesia o sa simbahan, pero inig sumada ana sa Ginoo, dili daghan ang sumada 1 ra gihapon, equals 1 body of Christ. Di ba? Ang simbahan gitawag ni Kristo og iyang lawas, usa ka lawas ang iglesia o iyang katawhan. Mga suking di paminaw. So mao nang mo tumaw ang termino nga spiritual addition.
So, when we say spiritual addition, 1 plus 1 equals 1. Bisan pagdaghan, ang i-add na to 1 ra gihapon kana kung nahiusa diha sa usa ka espiritu. Mga suking tigpaminaw. Meaning, sa unsang paagi kita mahimong usa ka lawas diha ni Kristo kung kita naghiusa diha sa usa ka simbahan. Usa ang tumong, usa ang atong kining gituuhan. Yeah. Pero dili pod ingno nato nga 1 plus 1 equals 1 kung ang atong i-add pananglit ang sakop sa simbahan, tinuod nga sakop sa simbahan, then i-add nimo pod katong sakop sa yawa. Pananglit mayon kag sakop ni Kristo. Usa ka Kristiyano, then imo pong i-add ngadto sa sakop ni Satanas. Dili pwede mawan ang tubag anak kay lahi-lahi man ang gituhuan, dili man united in one faith. Mga suking tigpaminaw. Dili man nimo mausa ang katawhan ni Kristo ug ang katawhan sa yawa. So pananglit no na ay kuan na igsuon nimo unay tawo nga ang iyang gituhuan mao ang yawa. Ang iyang gihimong Dios mao ang yawa. Dahil ikaw karon Kristiyanos matinumanon sa mga pagtulon-an ni Kristo. Dayon kuhan ka, pwede ba na ma-unite o mahiusa ngadto? Pwede ba ka ma-unite ni adtong sakop siyawa? Dili na pwede, no? Kay lahi ang tumong, lahi ang kausa sa yawa, lahi pod ang kausa ni Kristo ug sa iyang simbahan. So dili pwede mausa ang dili parehas og baruganan. Pero kung parehas sa baruganan, mga binunyagan ta sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo, pwede tang usahon. Muna'y gitawag na to spiritual addition. Na ay spiritual addition nga bisan pag pila ka book i-add, 1 ra ang answer. Mga suking tigpaminaw. One spirit man, one body of Christ, dili daghan ang tubag mga suking tigpaminaw. Sumaw na nga diri sa Biblia naghisgot og kining usa ka Dios, pero timan-an biya nato kanang usa ka Dios dili kay usara ka persona ang naghupot ni anang kinaiyaha. Ngano man kay kun atong basahon ang Biblia, ang Amahan Dios ug ang iyang anak nga mao ang pulong Dios mumpod. Pero dili ka makaingon nga maduha ang Dios kay usara man gyud Dios. Mga suking tigpaminaw. Labi na kung atong basahon ang San Juan 10:30 sa dihang nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo, ako ug ang Amahan usa lamang. Yeah. Usa lamang diha sa pagbantay sa panon o pag-shepherd sa flock sa simbahan, usa ang Amahan ug anak ug sa kinaiya usab sa pagka-Dios usa. Nganong ato ning padayag mga suking tigpaminaw kaysa wala palagi nagpakatao ang atong Ginoong Jesucristo, anaan na niya kanang kinaiya sa pagka-Dios. Kanang iyang kinaiya sa pagkatao na dugang lang na niya diha. Mga suking tigpaminaw. Nakaron do na manggoy muingon pangasuking tigpaminaw abot og nakahibalo ba mo ani kay ako sa dihang nagbasa-basa ko sa kanang usa ka magazine nga dili katoliko, usa ka tinuhuan nga nagtudlo nga si Kristo dili Dios. Ilang gi komentaryuhan ng San Juan 10:30 kuno kanang atong gigamit nga mga Kristiyanos nga Katoliko nga kanang pagka-Dios sa Amahan ug sa Anak usa lamang, ila kanang gisupak kay kana kunong San Juan 10:30 wala kuno na nagpasabot nga ang Amahan ug Anak usa sa pagka-Dios. Ang buot kuno ipasabot anang San Juan 10:30 nga ang Amahan ug Anak usa lamang, referido kuno na sa pagbantay sa panon, sa pag-akatarba, sa pag-shepherd sa flock, sa katawhan ni Kristo. Ang Amahan kuno ug Anak usa, dili kuno na sa kinaiyas pagka-Dios. Well, ang atong katinawan, ang atong tubag ni Ana, dili man ta supak kung maghisgot nga ang Amahan ug Anak nahiusa o usa diha sa pagbantay sa panon. Kay tinuod man gyud na. Pero dili lang kay sa pagbantay sa panon ang Amahan ug Anak nahimong usa o nahiusa.
Kay ang San Juan 10:30 wala man pud mag-ingon nga ang amahan ug anak usa lamang diya sa pagbantay sa panon. Wala man pud mag-ingon si Kristo ana nga ang amahan siya ug ang amahan usa lamang diya sa pagbantay sa panon. Mahimong dawato na to na kay tinuod man gyud na nga ang amahan ug anak usa diya sa pagbantay sa panon. Pero dili lang kay sa pagbantay sa panon ug masabot nato nga apil na diha ang kinaiya sa pagka-Dios. Kay ngano gud mga suking tigpaminaw sa Biblia sa dihang dunay mabasa nga usa lamang ang Dios, dunay mga taktika o kanabang teknik o mga pamaagi ang mga igsuo nato nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Duna sila mga pamaagi unsaon ta nila pagpukling kunuhay, pagpildi kunuhay og mga diskusyon o mga ingnon talang debate, no? Kay ilang gamiton usab kanang gituwag og reasoning. Napo na sila yung reasoning gamiton. Mugamit usab na sila og logic. Murason usab na sila. Na sila yung style og ako ning itudlo ninyo, no? Para makahibalo mo og dili mo matingala og di sa mo mauwat, no? Na sila yung taktika. Gamito nila ang kanang gituwag og mathematical addition. Pag pangutanan nila, mayngon sila, ang amahan Diyos ba? Siyempre, mayngon yung ka Diyos. Ang anak Diyos ba? Siyempre, mayngon yung ka Diyos. Kay mo ginagitudlo sa tuntinuang Katoliko. Pagpangutana ang Espiritu Santo, Diyos ba? Siyempre, kay mo nagitudlo sa tuntinuang Katoliko. Nang karon, pangutanon din ka nila, pila man day ang imong Diyos? Moingon ka, usa. Kaya ang gitudlo sa tinuang Katoliko, ang pagka-Diyos sa amahan sa anak sa Espiritu Santo, usara man na, dili man na tulo. Dayon ingnon din kanila, taka ramang ka. May pay grade 1 kay pangutanon 1 plus 1 plus 1 equals 3. Nganong ikaw dako naman unta ka, 1 plus 1 plus 1 equals 1 man. Kaklaruan ng dili mo may pay grade 1 kuno kay antigo pa. Ilang ang pamaagi nila, himuon nilang taktika, gamito nila ang mathematical addition. Nga dili man na pwede gamito na itong mathematical addition. Kaya nga itong gisumada diha, ang Diyos man, Spirit. Dapat spiritual addition mo itong gawion, dili mathematical addition. Ingunahan ni mga suking tigpaminaw. Ngano nga ang spiritual addition mo itong gamiton? Tungod kay God is a Spirit. Dayon, kanang pagka-Diyos, kinaiya na. Atong timanan, ang pagka-Diyos, kinaiya, dili ka na persona. Although, ang kinaiya sa pagka-Diyos na ariya sa persona sa amahan, pero dili buti pasabot nga, kung maingong kag Diyos, persona ang buot pasabot. No. Ingon ani na mga suking tigpaminaw. Sama na sa kanabang tubig nga gisulod diha sa usa ka pitcher. Ang tubig nga gisulod diha sa usa ka pitcher, dayon magkuha ka pananglit og tulo ka baso. Lain-lain nga baso. Unang baso plastic, ikaduhang baso made of glass. Then ikatulong baso, shall we say, made of kanang iron, or kanang puthaw ba? So tulo ka nagkalain-laing baso. Baso nga kanang bildo o glass, baso nga kanang plastic, o baso nga made of iron or kanang puthaw. Nakaron kadtong tubig nga gisulod sa pitcher, daghan, imong huwaran ang tulo ka baso nga lain-lain. Sudlan nimo tong plastic nga baso, puno nimo. Then ang glass pod nga baso, sudlan po nimo tubig, puno gihapon. Then katupong iron, sudlan nimo. Nakaroon ang pangutana. Ang tulo ka baso puros na sulod tubig. Dayon ang pangutana, pila ka baso nga sulod nga tubig? Siyempre mayong katulo. Lain katong plastic nga baso nga gisudlag tubig, lain sa katong bildo nga baso nga gisudlag tubig, o gatong iron lain pod. Tulo ka naglain-laing baso nga gisudlan sa tubig. Karon ang pangutana, ang tubig ba nga naa sa unang baso nga mao ang plastic, o ang katong tubig nga naa sa iron o katong sa kanang glass
lain-lain batong tubiga. Katong tubig nga nasa unang baso o sa ikaduha o sa ikatulo, lain-lain bang tubiga? Ang tubag dili usara. Usara ang pagkatubig nga naa sa tulo ka nagkalain-laing baso. Kay kadtong naa sa unang baso, H2O. Pag sa ikaduha di man ka makaingon nga dili to H2O, nga mayong kaglain na po, laing tubiga. Maura. Sa ikatulo, maura gihapon, H2O. Di igyo ka makaingon nga lain na po, komponente. So, bali, ang tulo diha, mao ang baso. Nagkalain-laing baso. Pero ang pagkatubig, ang tubig nga daa diha sa maong tulo ka baso, dili lain-lain usara. Usara ang kinaiyas pagkatubig nga naa sa tulo ka nagkalain-laing baso. Mausab na ang kinaiyas pagka-Diyos, usara. Ang usah ka kinaiyas pagka-Diyos naa sa unang persona nga mao ang amahan, naa pod sa ikaduhang persona nga mao ang anak, naa pod sa ikatulong persona nga maong Espiritu Santo. Dili ta makaingon nga tulo ang Dios, kay usara man gyud ang kinaiya sa pagka-Dios naa lang sa tulo ka persona nga managlain o managlahi. So ang lahi mao ang persona. Kay lahi ang persona sa amahan, lahi usab ang persona sa anak, lahi usab ang persona sa Espiritu Santo. Pero ang pagka-Dios usara naa lang sa maong tulo ka persona pangasuking ti paminaw. Mao na ang atong kanabang defensa, may labot ni anang pagkausa sa Dios. Dili taon na tulo. So, kung mugamit sila og mathematical addition, moingon ta no. Dili may supak kung mathematical addition 1 plus 1 plus 1 equals 3. Pero ang atong gamiton diha dili mathematical, spiritual. Kay God is a spirit. Og ang pagka-Dios kinaiya na. Dili tungod kay persona nga amahan gitawag na sa natog Dios, no. Mga suking tigpaminaw. Kay dili man nga makaingon nga tungod kay persona mayon ang kag Dios na. Kay kita palanglit ako. Persona man ko pero dili man ko Dios. Dili kay ang nakapadios sa persona mao na tungod sa iyang persona, no. Ang nakapadios ni anang personaha tungod kay naa sa kinaiya sa pagka-Dios. Ang amahan nga nung maingon ta nga Dios siya, kay naa niya ang tibuok nga kinaiya sa pagka-Dios. Ni Kristo maingon tang Dios siya, kay naa pod niya ang tibuok nga kinaiya sa pagka-Dios ug sa Espiritu Santo. Pero naarabay maingon nga, dili oy. Si Kristo dili tanang kinaiya sa pagka-Dios. Tibuok nga kinaiya sa pagka-Dios naa ni Kristo. Kay unsa may kinaiya ni Kristo? Nga maingon ta nga kanang maingon ta nga dili siya Dios. Na may kinaiya kuno si Kristo nga kana bang namatay siya. Kaya ang kinaiya sa Dios dili man na mamatay, unang Timoteo 1:17. Dahil na pa, ang Dios dili uhawon. Ya si Kristo giuhaw man. So dili kuno tibuok nga kinaiya sa pagka-Dios na ni Kristo, di modo dili gid siya Dios. Kay kung Dios pa siya, ang tibuok unta nga kinaiya sa pagka-Dios naa niya. Now, bantay po taan ang Glacias argumento mga suking tigpaminaw. Napailain. Siya pa, ang Diyos dili tao nga sa daang testamento. Nya si Kristo tao man. Ito pa, dili siya Diyos. Muna bantayanan na itong mga argumento. Well, simple ra kayo na mga suking tigpaminaw. Kung si Kristo gikapuyan, giuhaw, namatay, kana tungod kay doon na siya kinaya sa pagkatao. Nagpagkatao gud siya. Sao na to nga si Kristo matuod nga tao kung wala siya kinaya sa pagkatao. Kanang giingon sa Bible nga si Kristo gikapuyan, namatay, ug unsa pa na giuhaw, reperido na sa iyang pagkatao. Dili na reperido sa iyang pagka-Diyos, kay ang iyang kinaya sa pagka-Diyos lahi na sa iyang kinaya sa pagkatao. Mo bitong nagpagkatao siya, kay ang pagka-Diyos dili na tao, mga suking tigpaminaw. Kay kung
ang iyang pagka-Diyos, naara po diha ang pagkatao, nganong magpagkatao pa man siya. Diba? Kung asuki di paminaw. The fact nga Diyos siya, dayon nahimong tao o nagpagkatao, nagpasabot nga ang iyang pagka-Diyos, dili gyud tao. Mo bitong nagpagkatao siya, parang duna na siya kinaiyas pagkatao. Kay kinahanglan luwason niya ang katawhan, pinaagi man og kamatayon. Unya kung Dios ra ang iyang kinaiya sama sa amahan, unsaon niya pagkamatay? Nga ang Dios dili man mamatay, espiritu man. Mo nay katinawan mga suking ti paminaw sa atong tinuhang Katoliko. So dili pwedeng gawion ang argumento nga si Kristo namatay man, agi kapuyan man, agi uhaw man sa tupa, dili siya Dios. No. Kanang mga kinaiyahan niya, reperido na siyang pagkatao. Dili na reperido siyang pagka-Diyos. Nakaron, asa man nato mabasa sa Biblia, nga kanang tibuok nga kinaiya sa pagka-Diyos na agyo na ni Kristo. Asa man mabasa? Well, na dinhi sa Colosas Kapitulo 2. Colosas Kapitulo 2, tudling 9. Atong usbon, Colosas Kapitulo 2, tudling 9, sa maayong balita Biblia, no, nga version na ito basahon. Kingon dire, kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatao. Atong usbon, kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatao. Dili na to ni iminggol ha. Basig sabto ni nato nga ang iyang pagkatao ug ang iyang pagka-Diyos usara. Dili na mao. Ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos nga dili nato makita, naa siyang pagkatao. Dili nato makita kay kanang atong makita diya niya ang iya man ang pagkatao. Hinunom ta kita ginya personally no kay sa atong panahon tuwa naman si Kristo sa langit. Ang nakakita ginya kadtong mga apostol. Kadtong ilang nakita nga si Kristo dunay unod ug bukog ang pagkatao to. Kay ang pagka-Diyos ni Kristo dili man nila makita. Kay naaman po sila argumento na limtan ako kining sa San Lucas Kapitulo 4. Kento bang gingon ba nga ang Diyos Espiritu, San Juan 4:24 day. Ang Diyos Espiritu. Unya, ang Espiritu walay unod ug bukog. Yan sa San Lucas 24. Kung si Kristo Dios pa kuno, nganong naman siya unod ug bukog. Bantayanan po na siya nga klases argumento. Kanang mukutlo gali sila sa San Juan 4:24. Mayngon sila, ang Diyos, brad, Espiritu. Unsa man ang Espiritu? Walay unod ug bukog. Niya na diri sa Lucas 24:37 at 39. Si Kristo kuno na may unod ug bukog sa ato pa dili siya Dios. Ato ra kung basahon. Lucas 24:37 dayon atos 39. Nakurat sila og nalisang ug naghuna-huna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo, tanawa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayod kini, hikapa ako ug makita ninyo, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga anya kanako. Unsa kuno gingon sa Ginoo? Ang espiritu kuno walay unod ug bukog. Nya siya kay naamay unod og bukog. Konklusyon dayon ang kanang ilang mga ministro nga nagtudlo nga si Kristo dili Dios, mingon sila na kini mga pulungan ni Kristo klaro kayo nga nag-ingon siya nga dili siya Dios. Kay ingon siya ang espiritu nga kanang Dios wala may unod og bukog. Pero siya naaman sa tupa dili siya Dios. Nakamo kamo patubagon mana. Simple ra kayo, no? Simple ra kayo kung dili nato parehason ng yang pagka-Diyos ug yang pagkatao. Niining tekstuha wala man moingon si Kristo nga dili siya Dios. Iya rang gikurehian tong mga tao nga nakakita sila espiritu, ilang unahona nga nakakita sila espiritu.
Gikurian sila ni Kristo. No, ang Espiritu gali walay unod ug bukog. Kining inyong nakita nako nabanhaw manggug ko. Dunay unod ug bukog ag kinaiya nako ni sa pagkatao nga nabanhaw na. Wa mag-ingon si Kristo ani nga dili siya Dios. Iya lang gi distinguish, iya lang gi koreksyonan ni mga tao nga abi nila nga kanang espiritu dunay unod ug bukog. No, wala. Ang espiritu wala unod ug bukog, kikurian lang ni Kristo. Kaya ang ilang nakita ang nabanhaw man nga Kristo nga naay unod ug bukog. Bodi pasabot ang pagkatao ni Kristo nga nag-glorified na ang ilang nakita. Dili ang pagka-Diyos, kaya ang pagka-Diyos dili man na makita. God is a spirit, correct? Mao na mga suking tigpaminaw. So, simple ra kaayo, no? Kung ila galing gawion ning San Lucas 24:37 ngadto 39 nga si Kristo nag-ingon nga dili sa Dios kay naman siya unod ug bukog. Ang espiritu wala man. Simple ra, igo ra ka maingon nga ay sa iya ng pagkatao na siya unod ug bukog. Pero sa iyang pagka-Dios wala. O bitaw tong nagpagkatao siya kay sa iyang kinaiyas pagka Dios wala may unod ug bukog. Ang iyang pagka-Diyos dili man mamatay, niya kinahanglan luwason man gyud ta niya kitang mga tao pinaaging kamatayon. So unsaon man niya aron maluwas ta niya, magpagkatao siya. Parang duna siya kinaiyas pagkatao nga pwedeng mamatay aron maluwas ta. Kay kung kinaiyaran niya sa pagka-Diyos, iyang pasagdan wa siya kinaiyas pagkatao, unsaon niya pagkamatay? Unsa may gamito niya sa pagluwas nato? Wala. So mao na mga suking tigpamina. Unya kadtupong sa kanabang Ezekiel 28 kinahinumdum ko sa ilag hapong gitudlo no sa mga igsuon natong nahimulag nga nagtudlo nga dili Dios si Kristo. Usa nila sa gamiton nga argumento kini pong sa Ezekiel 28 tudling 2 nga naghisgot dire og tao lamang dayon dili Dios. Then ila dayon ning pugniton nga teksto nga ang tao ri ay dili Dios. Nya kay si Kristo tao man. Sa ato pa dili siya Dios. Pero mga suking tigpaminaw out of context ang ilang gihimo. By the way, kamo nga mga nagpaminaw nga wala kahibalo sa ilang mga argumento. Pasensya lang mo hake, basig buringan mo ani nga topic. Pero alang ni adtong mga nagpaminaw nga nakahibalo sa ilang mga panudlo, sa mga ministro nga nagtudlo nga dili Diyos si Kristo, dili sila buringan ani. In fact, malipay pagay sila kay dunay katinawan. So duha ka klaseng listener ron, interesado ug dili interesado. Kay depende man sa atong experience. Well, alang ninyong dili pa interesado, atong suwayan. Aron mainteresado mo, ipaagi yun atong pangutana. Nga kamo gyud mismo may mutubag, sulayan ninyong tubag. Ilan ning gawion? Dito, Ezekiel 28:2 kingon. Garbuso ka og miingon, ako usa ka Dios ug naglingkod ako sa tronos mga Dios. Taliwala sa kadagatan, tao ka lamang bisan tuod nagpakamaalamon ka. Tao Dios, sa laing hubad gingon nga tao ka lamang ug dili Dios. Ang tao lamang dili Dios. E sa ato pa, mingon dayon sila nga, oy si Kristo tao man, sa ato pa dili Dios. Pero out of context na mga suking tigpaminaw tungod kay kining Ezekiel 28:2, dili man si Kristo ang gitumbok dire nga tao nga dili Dios. Kinsa man dayong gitumbok dire sa Ezekiel 28:2, ang prinsipe sa Tiro. Dili si Kristo. Kay ang prinsipe sa Tiro nagpataas iyang kagulingon. Nagpagarbo, garboso kayo, bisan tao lamang siya, apan nagpagka-Diyos siya. Dili si Kristo ang gipasabot dire. Dili si Kristo ang subject matter dire mga suking tigpaminaw no sa Ezekiel 28:2. So dili ni pwedeng gawion sa pag-deny sa divinity of Christ o sa pagka-Diyos sa atong Ginoong si Kristo mga suking tigpaminaw. Napagali laing teksto ana sa Oseas 23:9 o nalimot ko atong usa nga giingon gihapon nga ang Dios dili tao. Ya kay si Kristo man lagi kuno tao sa to pa dili Dios.
out of context gyapon mga suking tigpaminaw. Ingon na ni ang concept gyud nato. Basta maghiskot gali ang og Dios, natural dili gyud na siya tao. Mao bitang nagpakatao si Kristo kay dili man siya tao. Tinuod yun ang teaching sa Bible nga ang Diyos dili tao. Pero si Kristo dili nato pwedeng ingnon nga tungod kay tao si Kristo sa to pa dili siya Diyos. Kay ang Diyos dili man tao. Dili nato ingon naon pagsabot ngano. Kay ang kahimtang ni Kristo Diyos man siya nga nagpakatao. Dili man siya tao nga nagpaka-Diyos. Lahi man na, dirigod sa daang testamento, o bisan galing sa bagong testamento, doon naman ko yung mga tao nga, tao lamang sa kahimtang, pero magpaka-Diyos. Tungod kay mapahitason, daw gusto nilang ilugon ka ng katungod sa Diyos. Tao lamang, nagpaka-Diyos. Pero si Kristo dili man kay tao lamang siya nga nagpaka-Diyos. Kay kung si Kristo tao lamang nga nagpaka-Diyos, dili pwede. Pero si Kristo, Diyos man siyang nagpakatao. Ingon na ni ang laing presentation ana mga sukmidig paminano, aron yun maklaro ba nato pag-ayo. Tinuod nga ang Diyos dili tao. Pero pwede ang Diyos nga dili tao magpakatao. Pero dili pwede nga ang tao lamang magpaka-Diyos. Parehas nako, tao lamang manjugo. Dili ko pwede magpaka-Diyos. Pero kung maghisgot ta sa Diyos nga dili tao, pwede ba magpakatao? Kana mo dakong pangutana. Ang Diyos nga dili tao, pwede ba magpakatao? Mo ni akong pangutana. Gani ako ning ipangutana sa mga magtutudlo o mga ministro nga nahimulag sa tinuoang Katoliko. Until now, wala yung ko'y nadawat nga kanabang konkretong tubag gikan nila. Ako ning gi-share ninyo mga suking tigpaminaw. Ako silang gipangutana. Ako silang giingnan nga, mutuo man ko sa inyong giingon nga ang Diyos dili tao. Di imta supak ana. Pero kanang giingon ninyo nga Diyos nga dili tao, pwede ba magpakatao? Until now, wala yung ko'y tubag nga nadawat nila nga kanang clarix yung kayo. Mga suking din paminaw. Kaya kung ingon sila nga dili pwede nga ang Diyos magpakatao, masiguro man yung mabunggo mga suking din paminaw. Kaya basahon man din ako ning Juan 1:1 nga na ay Diyos nga nagpakatao. Ano yan ako datong basahon mga suking din paminaw. Kaya ako man silang guyunan nga tinuod na nga ang Diyos dili tao. Kaya ako nga tao lamang di man yung pwede magpaka-Diyos. Pero kanang giingon ninyo nga Diyos nga dili tao, pwede ba magpakatao? Na, mao ni mga gamitan ninyo na mga suking tigpaminaw. Kamo gali maka-enkwentro mo nila, gamitan ng argumento ha. Ang Diyos nga dili tao atong uyunan. Pero pwede ba nga ang Diyos nga dili tao magpakatao? Kaya kung maingon gali sila og dili pwede, basaha din ning Juan 1:1. Ingon sa Juan 1:1, so wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diya na. Ang pulong uban sa Diyos ug ang pulong Diyos. Isa ba ning pulong nga Diyos? Versikulo 14, ug ang pulong nahimong tao o na nagpakatao sa King James Version, and the Word was made flesh. So, kung maingon sila nga ang Diyos nga dili tao, dili pwede magpakatao, na siguro nagyong sayop. Masamot na Hinoon maklaro nga dili angay tuhuan kay nagtudlo og supak klaro sa nahisulat sa Biblia. Nakaron si Kristo, Diyos man siyang nagpakatao, so dili pwede na tuingnon nga tungod kay tao siya, dili siya Diyos o dili. Kay pwede man nga ang Diyos magpakatao. Nakaron kung doon na tayo mga nakita niya nga daw doon na siya limitasyon, repirido na siyang pagkatao. Katong giuhaw siya, gikapoy, namatay, repirido siyang pagkatao. Pero ang kinaiya niya sa pagka-Diyos, dili na. Di na mamatay, di na kapuyan, dili na tanan. Kaya ang kinaiya sa pagka-Diyos niya, ang dili makita, di man yun na subject to limitation. Only sa iyang pagkatao may subject of limitation, mga suking tigpaminaw. Kaya lahi man ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos ug sa iyang pagkatao.
Dayon na pagali sila laing gamiton nga argumento. Kadtong gipangutana si Kristo, kanus asya mo balik. Kay usa sa kinaiya sa pagka-Dios kana mang all-knowing. Kung si Kristo Dios pa kuno, di all-knowing pud unta siya, omniscient. Si Kristo matod pa niya wa man kuno siya kabalo kanus asya mo balik. Ang amahan raman sa to pa dili siya all-knowing, dili siya omniscient. Kanang pagka-omniscient kinaiya man sa pagka-Dios. So the fact kuno nga si Kristo wa siya kahibalo kanus asya mo balik, dili kuno siya all-knowing or omniscient. Ito pa dili sa Dios kay na may kinaiya sa pagka-Dios nga wala niya. Maayo po na siya nga argumento. Pero mga suking tigpaminaw ay gyud mong tuo nga si Kristo walay kinaiya sa pagkanasayod sa tanan or omniscient or all-knowing. Kay si San Juan asa may tuhuan na to. Si San Juan og sila. Kay si San Juan ningon man nga si Kristo nasayod sa tanan. Anyhow, Juan 21 tudling 17. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa magkatulo kon siya na gihigugma ba niya? Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo nasayod ka sa tanan. Siya ingon ni Juan, ni Pedro, ngadto kang Kristo, Ginoo nasayod ka sa tanan, nasa may tuhuan na to. Si Pedro o kining mga nanudlo nga si Kristo dili Dios. Nga naingon nga si Kristo wala masayod sa tanan. Maingon sila klaro man to nga naingon siya nga wa siya masayod siyang pagbalik. Well, wata kay balo kung ano nga gi-pronounce ni Kristo ang iyang humanity. Wala niya gipasundayag, wala niya gipanghambog iyang pagka-Dios. Na ay katungod si Kristo musulti nga wa siya masayod niadto ngano kinay siya kinias pagkatao nga pwede niyang gamiton nga moingon siyang wa siya nasayod sa tanan. Kaya ang pagkatao doon na may limitasyon. Ikaduha pod, kung gamiton niya ang iyang pagkanasayod sa tanan o pagka-Dios, unsa may mahitabo magsalig ta. Pilitan tug-anan ta niya kanus asya mo balik. Di magsalig ta. Nga naman kay moingon siya pananglit usulti siya 2007 siya mo balik. Nakaroon di karon mangandam na ta kay giingna naman ta niya. Pero kung kuan unsa may mahitabo kung sultian ta niya then kadtong mga tapulan magbinutan di magtagad man kanang hapit na magbinutan. Hapit na mo balik si Kristo. May nang dili kita pahibawon parang mangandam ta kanunay. Para ita magsalig kay si Kristo mo balik sama sa usa ka kawatan nga di magpahibalo. Kay kung pahibawon ta magsalig man ta. Sumuna nga gigamit ni Kristo ang iyang pagkatao na siya katungod nga moingon siyang wa sa kahibalo. Kay kung gamito na ang iyang pagka-Diyos nga nasayod sa tanan, sultian ta niya, magsalig man ta. Magsalig ta. Kay gitug-anan man ta. Mas may nang dito pahibawon para nga mangandam ta kanunay. Mga suking tigpaminaw, wa naman tayo igong panahon. Kay atangin ninyo og mahag atong question and answer portion katong mga pangutanas text messages. Sa dili ba ta hingpit karon magpulag-pulag no mga suking tigpaminaw. Mao sa gihapon no atong pahibalo kaninyo atong mga pahibalo ay ninyo kalimti sama sa kadtong Global Catholic Network kon EWTN no. Yana sa cable. Ug ang website po sa EWTN ang EWTN.com no. Simple ra kayo type EWTN.com then enter. Yeah. Dayon ang Catholic.com po. Kadtong wala masayod pa sa tong cellphone number, tong bag-o lang nagpaminaw, gusto mo mangutana ni Veritas ang atong cellphone number 0918-5497065. Okay. Sa ngalan na lang no, sa atong halangdong amahan o sa atong mahal nga inahan Mother Mary, kining inyong ubos nga igsuon sa tulumanon the woman I love, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas Puingon, hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon sa ngalan sa Amahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.